Kita ning lugar nga itong gistahan, Win. Duha ka tuig tang napuyo din sa Tent City human sa Bagyong Yolanda. Init ang uwan ang atong giantos din Kung init pirti sa June inita. Kung muuwan ay matagbaw taghikling sa tumagamit. Aron sa taon ta di ta mabasa. Maulagi ma. Maayo unta kung may lain pang gihatag ang gobyerno itong ayuda. Nato ba mga biktima sa Bagyo? Kay naglisod gyud taon ta og bangon himan sa maong grabeng trahedya. Ngay kami silari ay nga kung bana sa among tent. Pili lang may paypay. Naambot oy. Murag galimta na balantaan Duha ta katuig din nga wagyoy kalambuan. Nga tent na paghihapon ning asong gupuyan. Adlaw og gabi kong nagampo nga unta. May kaayuhan na unta mo abot natong tanan din. Idan! Gano ka oy? Makuyuwam sa tanibog gano ka. Na naman, may nagbubot sa mga kauban na ito na muyo din sa tent. Din sa Tent City, kay managot ta. Kay basig mapagantas ka gubot. Ay, dili gubot nga unsa ya, oy. Unsa maka. Di. Nagkagubot ang mga tao. Nangalipay tungod sa maayong balita alang nato din, Ha? Kaya naman pa? Ay, hatagan ako na taog. Tagsa-tagsa ka mga bahay sa DSWD. Unsa pa? Oo. Tinuod ka ba, Fernando? Lagi. Ingon pagani nga, may 30,000 matag pamilya. Ala, kanindot ko na anak pa. Mao nga, sige na, andama ang atong lista ha. Kay ipalista kung pirata kabubong na nagpuyo din sa tent. O kamo ni Larry Ruina, paglista sa mong ito ha. Sige pa. Ako lista. Oo. Ma, gidulog sa ginoong imong pag-ampo. May bahay na unya ta. Ay, Ginoo ko salamat. Ang among gikwala din siya ba? Asa mo yung kapunyado mo? Oy, Paminaw. King, minaw. Atagan mo og temporary nga mga bahay sa DSWD. Made of wood lang una. Ginama sa kahoy. Kay temporary pa man. Oh, kuan may plano pa day nga paninduton day unya ni sir. Kaya ang plano, konkreto gyud nga bahay. Pero dugay man ta mahuman ana og panday. Mao nga temporaryo lang una mga bahay nga tukuron para ninyo. Apan makonkreto ra lagi gihapon ni pohon. Okay na sir. Oy, kay sawa gyud. Kaysa anang mga tent nga amo gipuyan nga pastilan init kay sir oy kun init kun uwan mabasa sagbi. Lagi. Mao nga hatagan mo og mga temporaryong mga bahay. Okay na kaayo na, sir. Kay may 30,000 pa man kaha. Sayop na. Ang mudawat sa bahay, wa na 30,000. Unsa? Paminaw ha? Ang mudawat sa 30,000, why buy? Unsa di ay? Unsa? Ay, Ginoo ko. Gusto makatuwa atong desisyon, Win na. Nga, bayang atong gipili og dili ang 30,000. Okay na nga, ma. Kaya kwarta mahurot ra. Pero kung bay, posible ko nung maato ang bahay og yuta kung ikonkrito na ang atong mga bahay. Mao ba? Ay, okay lang ng bahay ang atong gipili, maoy. Kay puhuan paabuton, may bahay og yuta na unya tama. Ang ingon sa taga DSWD nga kami kay bahay man ang among gipili, dili nami makadawat sa cash nga 30,000. Okay lang namo kay mas importante namo ang bahay kay init na gyud kaayo sa tent. Tuod man, natagan gyud og bahay nga temporaryo. May gipirmahan ni nga amo na ang bahay og yuta. Made of wood lang ang mga bahay. Mga kahoy sa lubi ang mga materyales. Okay rasad namo kay ang ingon, temporary raman. Apan, iabot og 5 years ni nga nagpuyo, nga wa gyud siya mapausab sa ilang saad nga ipakongkrito. Tuig 2019, namatay ang igsuon sa kumbana sa Dinagat Island. Gipaadto ni sa kumbana sa isla aron ma-manage sa ilang negosyo. O ang among bahay sa Tent City, among gipapuy-an sa among igagaw nga di na puy pamilya. Unya? Wen, kuidang isda Pag o gining dugo, labas ka ni. Magtuwat ani kay dami kay gihigog sa boy.
Maunay kanindot nato din sa isla. Kaya mga presko ang isda o mga seafoods nga atong makaon. Pero ikaw sa luto larbi. Kay nagtiksa na pa ni Shirin nga ako'y gagaw nga atong ipapuyo dito sa Bayba sa Tent City. Ika naman. So, balita dito. Ay, makabalita ko na sila. Ipatrabaho ng atong mga bahay para makontrate na. Oh, ba? Wow! Hindi ko ito na balita agad. Ma-concrete na ang atong bay dito sa Tent City. Malagi. Mahamugaway na unya atong baya. Excited na ko nga makonkrito na itong bahay o ato pagid ang yuta lari. Mao nga magplano unya ta manguli dito aron sa pagsusi ini ha. Oh, ikaw ang tingali ato dito eh. Kaya nga man og biya ako yung negosyo nga. Namatay mo ko isuod sa Dinagat Island. Ay, sige. Ako na lang magsusi ini dito. Lar, andan ako sa akong pagbiyahe balik sa Tent City. Sige. Susiya itong atong bayo yuta dito. Ay, sa akong cellphone. Basig si Agaw Shirley na niya. Sige, follow up na ako kung kanos akong ulit dito. Pila, dili na ti ay. Kinsa man day ni? Hello? Hello, ma'am. Taga-DSWD ni. Nitawag ko ni mo sa tuyo nga pahibawon ka na bawiun na namo ang inyong bayo, yuta. Ha? Wala niyo mong bawion, ma'am. Kay ihatag kini adtong mga waybay nga naapektahan sa demolisyon. O kay wa naman mo puyo diri, ihatag na lang namo is naginahanglan dilubay nga nawad-an og mga bay tungod sa demolisyon. Unsa? Hindi na mahimo eh. May gipirmahan ng gupta nga atuan ng bayo yuta. Dugo yung inantos anak. Hindi karon nga makumpleto na. Ihatag na sa lain. Ang binuang na. Mao sa sulti na ako atong nanawag na ako. Apan, mao ko na desisyon sa taga-DSWD. Basta nagtuo sila nga may bayad na din sa isla. Nga, narbaho naman sa tadi sa negosyo na matay ko isuon. Mao gani. Naman niya, unsa man ni nato lari? I-fight na to atong katungod anang bayog yuta nato sa Tent City na. Musukot ang buroka. Dako gid namong kasagmuyo sa balita nga among nadawat. Kay dugay na taon namong inantos og puyo sa Tent City, isip mga biktima sa bagyong Yolanda. Unya karon nga gipakongkreto na, ihatag banguon nila sa mga biktima sa demolisyon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. May gipirmahan niya kami na ang tag-iya sa bahay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni balik sa DSWD aron ihatag sa uban nga kami naman ang nanag-iya ini? May katungod ba sila sa pagbawi ini kay sila ang naghatag? Ikaduhang pangutana. Unang puyo namo sa Tent City pa lang. Dayon gipangtagaan ni og temporary nga mga bahay nga made of wood. Karon nga gipakongkrete, daghan na ang nag-interes nga maka-avail. Makahimo ba diay sila sa pagkuha o pag-angkon ini nga nakapangan naman ni namo? Ikatulong pangutana. Pila ka tuig na mong antos nga makaangkon og bahay og yuta. Sa lisod pagid kaayo ang kahintang sa maong lugar, makuha ba diay nila sa dako lang nga kasayon? Unsa may among buhaton? Ang dili nila makuha namo ang bahay og yuta nga hinatag sa DSWD. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa man diay mga patakaran sa mga bahay nga hinatag sa DSWD? Kay gihatag ni namo nga mga biktima sa bagyong Yolanda. Pwede ba diay nilang bawion o gihatag sa mga biktima sa demolisyon karon nga nahumanan noon nila og pakongkret ang among mga bahay? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rowena. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong mapaminaw. Matagingon arong orasa, Lunes hangtod Sabado sa kahanginan. Digid ni nato pwedeng pasagdan ng atong programa kay daghan kayo tag mga avid listeners all over the Philippines. Usahay po gawasad sa nasod through atong live stream sa atong internet. Luzon, Visayas ug Mindanao gini sipa kay tas kahanginan mao na padayon gid gihapon ta. And magpasalamat ta sa atuang mga letter senders sa inyong mga sulat, mga suliran, inyong mga pangutana. Salamat sa inyong pagsalig nga ako o si Dr. Obra makahatag og tabang og tambag ninyo.
So mga wa pa mo pada sa ilahang suwat, natay laing-laing pamaagi kung unsaon pagpadala ang inyong mga suwat diri namo na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or natay Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Maski unsang puntuha, punto legal, medical, emotional, behavioral, personal nga mga problema nato mga sukintig paminaw, pwede gina ninyo ipadala diri namo. Ay lang gid mo pag duha-duha, ayaw mo kaikog, ayaw mo kaulaw. Kung gusto mo, pwede mo gina nato itago ang inyong mga pangalan, di na nato isibya sa kahanginan, tagana natong alias, tagana nato og kanang 10 name. No, ang ato ang scriptwriter maayo kaayo ana sama sa ato ang letter sender karong adlaw nga tawgon nato sa pangalan nga si Rowena. Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw kay biktima man to si Rowena sa bagyong Yolanda. So ato gid ning siguro Central Visayas gid siguro ni gapuyo si Rowena no. Leyte or summer siguro. Duha ka tuig silang nagpuyo sa tent city o giantos ang init ug uwan. Hangtod nga gipanghatagan sila balay ug yuta, may gipermahan sila nga nga sila'y makatag-iya ini apan ang mga balay temporary ra made of wood, kahoy sa lubi o gisaaran sila nga ipa-concrete pohon apan naabtan sila 5 years nga gagbok na ni pila ra bagoy kinabuhi is koko nga kahoy no. Unya nga gabok na kini nga wa gyud kuno ma-concrete, namatay na lang ang igsuon sa iyahang bana ug sila ang gipapuli og dala sa negosyo ini sa Dinagat Islands o gipapuy-an nila ang ilahang balay sa ilahang igagaw nga doon na po'y pamilya. Apan niabot ang panahon nga nabalitaan nila nga gipa-concrete na ang ilang mga balay. Of course, nalipay sila. Apan nakadawat sila og tawag sa taga DSWD nga pagpahibaw nga bawion na ang ilahang yuta kay ihatag kini sa mga biktima sa demolition sa katungwa pa kuno mga balay murag way klaro no. So unang pangutana, nami gipermahan nga kami ang tag-iya sa balay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni og balik sa DSWD aron ihatag sa uban nga kami man ang nag-iya ini may katungod ba sila sa pagbawi ini kay sila ang naghatag. Okay. Now, I am not digit ko expert ha because in the first place while I am aware og sigon sa ato ginahibaw-an nga ang gobyerno nato hinghatag dito og ayuda og hinabang og tabang ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda, hibaw pud ta nagitagaan ko to sila housing, wa ko kita mismo sa dokumento og sa mga kondisyon sa paghatag og grant ani. Ang ako ang pagtubag ani sigon lang ni sa ako ang naandan og nahibaw-an sa mga usual ug uban nga mga grants nga gihatag sa gobyerno ngadto sa mga recipients of mga housing projects nila. It may be different ha, basin lahi po ni kay usually naamang gud nay kontrata, na nay conditions na po nay memorandum of agreement. Isa ra gid ako ang makit-an ani ngano mingon sila nga mabawi nila. Ang una gyud nakong mahuna-hunaan is because muhatag ani ang gobyerno og grant. Ang ilaha gyud gipa-check is that ang gihatagan mismo ang nagpuyo ug ang iyahang pamilya ang nagpuyo ug nagamit ani. Ikaduha, di na mosugot ang gobyerno nga ipagamit ninyo lain. Kay nganuman, muhatag gani og grant ang gobyerno og housing nato. But pa sa wa tay balay. But pa sa wa tay ikapalit og balay, wa tay laing kaadtuan, no? Mo nang gitabangan tas gobyerno. Wa tay laing means, wa tay laing source sa atong panginabuhi dinha ra gyud pod, no? Ug ang ato ang immediate family gyud ang nagpuyo og nagpahimos anang adlaw. Okay? So, mao na ako ang pangagpas and those are usual grounds for the cancellation or revocation nga numan. Kay ang gobyerno ning hatag nato kay hibaw sila nga nagkinahanglan ta, unya dili ra baya kita ang nagkinahanglan, meaning to say kung dili ibo lang di na nimo pwede pud ibaligya ang maong yuta kay imong ibaligya ning na di kay kapuy-an lain, di ba? Meaning wa di ka nang inahanglan anang ilahang grant, unya daghan baya kaayo ang nagkinahanglan og balay og housing no dinhi sa Pilipinas labi na dinha sa inyohang dapat so muna usahay ilahan ng i-forfeit og ihatag og lain, either usahay gipaabangan nato
usa man guna sa mga kondisyon nga di mo sugot ang gobyerno no nga atong ipaabang og lain o ipagamit og lain, hindi man na nato pwede negosyo ang ilang gihatag. Okay? So muna ako ang pangakas, I may be wrong but that is possible. No? And I think that is a strong reason nga nung bakwion sa gobyerno ang kanang ingon anak nga grant. Ikaduhang pangutana, unang may nagpuyo sa Tan City pa lang, dayon gipanghatagag temporary nga balay made of wood. Karon nga gipa-concrete, daghan na ang nagka-interest nga maka-avail. Of course, makahimo ba din sila pagkuha o pag-angkon ini nga nakapangalan man na nila naalagi conditions, no? Even if nakapangalan ninyo, naapod na yung mga naka-attach nga conditions. I am not sure and I hope usa mo ni pirma inyong gibasa or usa mo nagpinirmahay or gihatag sa inyo ha. I am most certain nga ang gobyerno gikita mo o gipasabot mo kung sa ilahang mga kondisyon para ma-maintain na ninyo ang kanang inyong pag-angkon anang maong yuta or maong luna nga gi-intrigar o gihatag sa gobyerno ngadto ninyo. Nakatulong pangutana, pila ka tuig na mong antos nga makaangkon og balay og yuta, tinuod yun. Sa lisod pa kaayod ang kahintang sa among lugar. Makuha ba din nila sa dakong kasayon? Unsa man ang among buhaton aron dili nila makuha namo ang among balay ug yuta nga hinatag sa DSWD. Para di nga makuha inyuhang tumanon. Ang reason ana ba di man nakuhaon sa DSWD sa way rason lang or ma-forfeit sa gobyerno sa way rason lang. Naagid na rason and akong pagduda mo gid to ang rason, no? So ang ako ang advice nimo, kinahanglan ikaw mismo, kamo mismo mo puyo og mo gamit ana. Pareho ra gud nagmuhatag ka, gihatag nimo tungod kay kibaw kang nagkinahanglan siya. Unya, mahibaw-an na lang nimo nga gihatag pud niya sa lain, di ba malain man ka? Di ba moingon man ka may pagwanan dito katagay kay wa man day nimo gamita. Wa man day nimo kinahanglan na, di ba? And the reason nga nang gitagaan tag housing is kita mismo ang expectation sa government is kita mismo ang mupuyoan ng maong luna. Nga wa man mo nagpuyo din ha. The only solution ana is that mupuyo mo balik didto. Okay? Ikaw pa tug katapusang pangutana unsa man ang patakaran sa mga balay nga hinatag sa DSWD kay gihatag ni namo nga mga biktima sa bagong Yolanda, pwede ba diay nga bawion og ihatag sa biktima sa demolition karon nga nahuman na noon nila og papak-concrete ang among balay. Okay. Mo lagi na no ang ako ang gibalik og hatag sa imo ang pangutana. Naaman jud may dokumentong gipirmahan, gipasabot man gyud mo and I am very sure usa sa kondisyon ana is that kamo mismo ang mugamit sa balay, ikaw ug ang imong pamilya, no? Ug ang extended garo nimo ka family ug di na nimo ipagamit og lain nga way pananghid og pagtugot sa naghatag which is the government. Di po na nimo pwede gani paabangan ang kanang maong luna, di man nanto pwede negosyo. Gihatag man gud nimo na ato ang yung sabton ha kaning sa mga housing o grant sa gobyerno. Gihatag na pero naa nay kondisyon. Gihatag nga sigun sa ilahang rason nga hatagan mo inyuhang kaugalingong balay. Dili mo make sense nga wala mo mupuyo anang balaya. Maunang usahay mahatag nga tuslain tungod kay sila based on the assessment sa government ning qualify. No? Ug naagi katungod ang gobyerno ana dili man gud na absolute ang paghatag sa gobyerno. No? Even ang kanang mga deed of donations nato nga ordinaryo pwede na nato butangan og mga kondisyon. Kanang mga pribado nga transaksyon nga donation o paghatag pwede man gani na nato hatagag kondisyon nga kung pananglita nihatag ko nimo basta ikaw mismo ang mogamit di na gani kay mogamit iuli ni nimo ana ba ingon ana na I believe ang wisdom sa paghatag og grant sa gobyerno ngadto ninyo. So if you want pwede pa man I think napa man period to appeal, napa man period nga inyong hapang mapangutana ug mahangyo didto para dili mabakwi ang maong yuta sumuna inyong buhaton, okay? Mao suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gid kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sigilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran.